Ganit kay. Wa dito bantay ko asawa nga. Tambok ayo. Lapi na kingingigan ako asawa eh. Karon kinanak ko yung bagong kasyatmit. Sana Tawagay na sad mi. Wa to siya kay bawo nga akong asawa tambok kayo. What? Ako di maayo da utol dito na ko maayo siya. Para nga mo believe dig maayo ning akong kakulmit kasyatmit double kill. Nindota ni. Na. Minus mag signal dani. Adto ko atong may bato. Kay kusog kay signal dito. Klaro kay nga among tinawagay og sinayatay. Sana So, tawa ba'y kalibutan? Pero ba? Siyempre siya bantay lang. So, mangsunod. What to siya? Antar ako. Animal gini akong bana. Nawagtang sa dito sa balay. Gisugo na ako. Nagkuha ng cellphone noon. Napagauwan. What? Adto na sa tupadong atong kalibunan. Gadadara ba to siya atong cellphone? Disid ko kaingon og nabuang anang unsa nang mga games anang online mga email mga unsa pa na diha. Lain ang hilig anang tawhana, dili games. Ang hilig ng tawhana atong mga paa, mga tutoy, mga unsa pa na diha. Pertiging manyakan. Sana Gusto na akong tawhana ron. Ako itong kapason dito. Kay murag mayo niya hada. May nang panidaan. Ara lagi giging buang oh. Now, perte nagkatawa-katawa sto panilak animal dako ay sus perte king manyakis kay ni siya. Wala na forma. Sus. Wala ningwa na siya dugdog nako kay nalingaw na siya anang iya. Cellphone niya usig pantanaw na niya ng video. What? Di na siya mo pakabana nako. Nagyaw-yaw oh. May ning padulan na kay. Tiging niyang ngawa sa iyang unsa na iyang cellphone. Ka-video call baka ano yan. Chat mo baka ano. Ako ni aduon. Kay basin niya unsa na iyang wala lang cellphone. Ako ning palitan siya. Hinayag duol. What? Kaya kusok yung signal rin ay. Sus! Kapagkalmi paha sa ginambihan na rin. Di kayo katagkuwag totoy. Wow! Uy! Siyat man ang akong uyab. Sana Uyab ay karon. Pabor. Pati yun sa na atong gitanaw. Tawagan. Hindi yan siya ito eh. Manawag ko no siya. Kaya gimingaw siya na ako. Ay! Yes! Matay, masawa. Replyan ako. Sana Okay. Tawag na. Diyan ako sa ako ang gipasignalan. Gani mo. Balik sa bukan. Okay. Buwan man. Balas ba na? Kalmihan na. Au. Tanawa lagi gining banahan. Naa lagi din ha ng kalibunan bisag kauwan ang panahon. Hala ni kundat. Now perte ko nang dako ang paa, dagko ko nog totoy. Animal giingon pa nga tambo ko nog ayo ko. Unyag magatubang ni perting mayo ha. Yate din banahan. Na ako no siya. Na ako no na manawag oh. Magtawag. Tan-aw na sa danang salidang mga paa ug tutoy. Sana Tiging manyaka. Karon ka lang. Yamat gining banaha. Karon ka lang. Padulan gid nako be aron ma suta gid ako usa ning mga gisuti kay murag gilibak gra. Karon. Wala. Nawag na. Cool na. Hello. Uy. Darling. Kumusta? Mayo na gyapon eh. Sus. Wala ko yung
do ko as kung asawa wa magani ko nigakos kung asawa kay hindi ko kag cellphone. Yung tago-tago ko ngari din ko kay gusto ko nga ko siyat magkadaan. Oh, gapon. Oh Wala my lagi God. gakos lagi sos. Katong gakos ko nga kana kong asawa. Oh God. Ako na nang Oh my ilis. Lisan na tika kay Oh my God. ilis ako kakay. Oh my God. Kana kong asawa. my God. Grabe ka tambok. Sus luod na kayo. Di na Sana ko ganahan all. tanaw siya naong kay sus, ngil ara noon. Og gilad ba gani kog naong darling, mas gilad pa gid siya. May gani kay ikaw naibog gyud ka nako. Ay simpre, napakoy kwarta diri wala na ko ihatag niya. Oh, hatag atong way kapuslanan. Biyaan gani ko na siya. Ikaw gyud kong ipuli kay sus di na ko ganahan na. Di ka mao matimban og bana. Oh my Oh, God. kasagdan ra ko. May ka kay hopyod, God. may kay kamo Oh, God. tik-tik. Oh my Yung God. gakos-gakos. Nya nga akong asawa. Di ka mao gakos. Gakos mo gani sus luod kayo kay tambok. Yep. Ang ako ning kalagutan niya darling. Kanang di ko ganahan kay kanang iyang lawas ba nga baril unya. Dai paa nga sus. Laina kay tao no nya. Sus, dako naman gani kay siya. Daghan kay dako na kay bangag oy. Ha? Lagi. Kana iyang bangag sus. Purti na dako ako yun nya. Oh my Bangag siyang God. ilong, bangag siyang baba, Oh God. bangag siyang dunggan. Oh God. Labi ni gud Oh kinaubsan. God. Si. Oh my Dako God. ari ka. Pwede ko kamay. No, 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 no. No, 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 no. Dili ko gud. Ikaw. Tawag mo na ko sa mga amigo nga dagko sila bangag ba. Ay.